Next birthday ni Ryan. Ginoo ba ni siya kanunay nga sa iyang pagtubo, kanunay ikaw ang sentro sa iyang kinabuhi. Salamat usab Ginoo nga kaning tanan ani akaron nga pasidungog sa imong ngalan pinaagi sa pag-uban namo sa birthday ni Ryan. Nautusab Ginoo nga si Juan katawag na siya og maayong panlawas nga puhon makauli na si Lola Nanay Luz diri sa Alabing. Ug Ginoo among dako nga pasalamat sa grasya na karon nga among napagadawaton nga kini unta Ginoo sa kanunay makahatag isog kabaskog nga kaning tanan nagapadayon diha kanimo. Salamat usab Ginoo sa mga kamot nga nag-andam niini. Kining tanan among gipangayo gipasalamatan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mahal sa Espiritu Santo.